ka na, Bantoy ba? Ganong modo mo sila ug sa balay na ko mo tudluan di ay. Dili man ba, nihangyo man akong uyab no nga, apilon daw na ko yung mga manghud og tudlo. Na, di ko na to nila. Mga Piat City man to. Bantoy, babo ni mo ba? Pasagdi na lang kung tutuwa na ta sa ilaw, madunggan ka ba? Sos, wakoy labot, pangduklo ni ko sila. Ikaw gyud ba, bugay jud kay ka ba? Sabta na lang gud to sila, good. Aw, no choice ko ani. Aw, tara na kay. Madao to skin ani, pero tingin nita. Tara. Impas mis na ko aron. Uy, dili na lagi maigo ako kuyugot na kayo. Dabi, patanaw daw ko. Ako kayo ni Magdiyan kuya ay. Pagkatang nang biya, paano natin yung isla? Nan, si kuya o, di niya masok yung uniform. Kada ko kayo yan diyan. Biya, be. Awa na, William. Sige, kaunggod din na maigo. Nawala ba tunis kuya ay? Sa di nang nalila, pag ready na mga di mo magbilong kuya, balita ng mga. Itan ta kuya, tanaon ta mo. Tayo tarungan ninyo. Ayo. Bu? Uy, Bo, naabot na rin mo. Dahil abrihan sila kong gita. Hala kuya, nanay naabot o. Yo, mau din na si teacher. Hala kuya, kana iyang kauban o. Mo man ang palaway, di ba? Tanawa ko yung ano daw po. Pero, di ba mo nang kuya may kuya? Uy, masunod mo po. Kuya, kuya, kuya. Oh my God. Yan ang plaster mo po. Yan. Dili mo po. Sunod. O, dire, kanin ko no. Sige. Palaway, yung kinimutaan yun. Oh, di ako na suwa. Sige na lang eh. Nilog na bang ko? Bantoy, wala pa kayo nagsugod ha, nagminal dito na ka. Apa kayo yan mo? Mugani ano, gapa. Alin ko ay. Bigyan ka nun. Sabi ka mal dito, guning bataan eh. Kilang na mo ba, magsugod na tabi. Isa, napagani ko. Ujo, ko nung na makadre nga, waman dre ang meeting sa senyor. Da, senyor sulong mata nga, papel ko tudlo dre. Na, buang na noon eh. Ay sige lang, maayo noon, kay dagat kong matudloan bo. Sige, let's go. Ay sa, huwag mo kay Bangko Paps. Pagputindong na diya ang, ano, bitong paiwit-iwit ka? Ayun, ina nga, pahawaon pag kunin mo. Bigyan yung taka. Sige, magtindog na ako. Kuya, bukig to ba atong classmate kuya? Na, ang ubil pa na ako eh. Okay, ang inyong buhaton karon is inyohang ipaila-ila inyong sarili ug unsay gusto ninyo pagdako ninyo. Okay, ma'am. Ako na ma'am, ako. Ay wait lang Jikoy, ang muna ay is ang pinaka tiguang sa inyo ha. Guwang. Oh, mong tanaw mo ko ah. Karon man kay ikaw pinakatiguang diriya. Gibungot man gani ka. O sige, ikaw na diri dali. Itiyan eh. Ali dire ka. Ako dahil si Anjo Carpulots, gusto ko maging sundalo para makatulong sa kapwa. Sundalo si mong mata, dugay mo ikaw mong mata. Organi, kriminal pa jud kay kag dagway. Yung ayon bulindua, otro mo gani mo. Tilom na ato siyang palakpakan. So ikaw likod na dito ah. So next kanang murag si Dora. Uy, ako na. Alin na diri Dora? Ako din si Dikoy Kasoy. Gusto ko mahimong doktor para makatulong sa kapwa. Wow. Very good. Palakpakan. Gusto mag-doktor na wala may kanatuli. Okay, lingkod na dito ah. So ang sunod, ikaw Bantoy. Dali ah. Ikaw na daw bantoy. Ulat ba excited mga gas, bagong ti karon. Bantoy, dali na diri ba? Mga away pagyug ka. Hindi natin na dito. Dali na. Ikaw na. Ako din si Bantoy, Burluloy. Gusto ko maging pulis para makatulong sa kapwa. Wow, very good. Palakpakan. Pwede, naisip na siya. Oh, okay na Bantoy, lingkod na dito ah. Kanang last, kanang nagkalo. Dali diri ah. Yes, ako na. Dali, alin ka. Turya bumangka. Ako na. Alin na, ikaw na. Ako na yun. Hello guys, ako na si William Revillame. Gusto ko maging kapwa para hayahay. Yati ning bataan eh.